Good morning guys. Ako na din giandam-daan kay mo biyahe ko Siburon mauban ko na Latiplor giandam na dag mga sanina ni Lexi. Hi guys, good morning nating tanan. So karong adlaw ray guys, di ako Valencia ganihang kadlawon ko naabot. Nagmotor ako kay gubanon ko ni Ate Flordelisa ug Ate Amy Cebu kay magpa-check up si Ate Monica. Sa silik siya na itong giandaman-daan si Bing, namalihog na kong Bingbing si Bingbing maghatid. Kuan rami tam umuli siguro ko Merkulis patugi ang Ate Amy. Sada ko dari kay Hunas manangwas ang kulroy ug bat arang daghana lagi bat wala ko nakaabot. Pag kanang pagpanguha din pagpamunit din niya kay nakatug man ko. Lami man day nice man lami. Nice man day dari og Hunas. First time na dari nakaarhi og kanang nay Hunas jud madaklo ka jud Hunas. Awan ninyo guys. Arang kuana pod ganiya pag biyahe aran tugnawa. So kay nako jacket ngay ngani kang Ate Ruby ra baning jakita. Nice kay jud Hunas dari. Taras ang koroy nagkuanas jang bat. Lami ra jang bat pero gahi raman. Sana all gahi. Makalingaw dari guys, makawas stress. Samot nagkamao kamong ag mga bat daghan arhi. Anja pa mi mulargang anja pa kuno mularga og Cebu guys ingas ate. Kay nagkuan pa jadaan. Naghay-hay siyang hayhayonon. Nagdigamo pa pud. Jada ko daris dagat. Pasibo ta danig kalit ba? Pasibo pinakalit. Loy manguloy magud po kong Ate Flordelisa kay may uban siya si Ate Amy kay madlek man og magsudsud og mga hospital nga na. Madlek per jag madlek si jag doktor. Di mo nang uban na raman po ko kay naman po si Bingbing maghatid sundo ni Lexian. Diya karong Bernes mag Christmas party naman po sila Lexi. Madyo man maka adto tag Cebu daan eh. Masad nako guys mahimuwas pa day ko. Padagat. Unsa na? Bakasyon wa. Ako na bakasyon. La. Angog. Tako na ba? Wa ako bera ni. Patay. Diba? Hey. Diba? Bakasyon lagi. Ha? Bakasyon na. Kuliga. Kasi na, dito na ko. Lain na kolor. Unsa ning bata ya? Sabi kang bata na, isa ganyan, bat? Dako ba na? Palit ko sa ating materialis. Ay, Wa mo kuno ka pangutan ah. Anja pa malas 4 day matong Cebu. Aw mularga. tambay na rin ang harag na pero. Sabi niya, trabaho na. Bawalin ko mga materialis. Asa ba yung material Cebu? Di harag. Itong dos na PVC po, paras na bago. Mahaw ta guys. Sit-an na pay buwad.
Tas, tududu. Gahi. Port of Tubigon. Hello guys, good morning. Dana dami Cebu. Gabi iwa na ko naka-upload og vlog kay mubo ra maghang na video kay lain lagi pag panahon gahapon sa pagbiyahe namo. Unsa na kuha na pag ang cellphone na lubat kay dali ra lubat ang cellphone ja karon ko nakasumpay og video. Ja majong buntag na tanan dana biog Cebu ja. Og mapag check up ni ate Lord Elisa ate Monica ugma pa adlawng Miyerkules ag ijahang check up. Unsa ingay man to silang ate Amy og si ate Monica nga Huwebes pa mo uli. Diya kinahanglan pag kamuli kay sawa pa Bernes kay ag Bernes Christmas party ni Lexi ani ni ka Bernes sa buntag. Kinahanglan nga na ako kay maghilak dito. Diya iloin mo kung ate mo lagi ang uban ko kasi ate Amy madlok magsudsud og nga hospital matubag doktor madlok na siya. Man ako naligo na ang bugnawa dari samot sa kay aircon. Ang kwarto ni Ate Amy. Naligo gapon ko kay ko naligo gapon. Puti likodan ning ko na. Nja, salamat gapon ninyong tanan guys sabay-sawang pagsubaybay sa among mga vlog. Nja, kuan siliksi katong paglarga na naghilak. Hara dyan gipasabot, kumuli ramang pagko. Anad-anarin kay manarbaho ko pohon. Naman po si Bingbing, mapataguwat, wapari si dyan eskwela. May ang gipapamalihugan. Ya, dapat ko darehot kung ate kay naligo pa sa ate Monica. Ako man una naligo. Cebu is weaving. Kama na may pamahaw guys. Wapa lagi ko na ni Balikon Port. Nang kuan ko nang kaniyang gi sana galip tent kay kang pramini ang gipangadyo tag sa Miss Bingbing kabingbing puwa kaniya pink di mangas bingbing pink moto hang gi alidan lagi og puwa ag pink ha kadyo kwarto darga nagkakwarto dari nga Ate Amy. Manay nakatugnog sa mut. Layan pagpanahon dari kay sigig uwan sa Bohol. Way klase sila leksiron. Nag-chat isang ma'am. Suspended ang klase tungod sa panahon. Manay kwarto nga Ate Amy. Kiyo pa na namang aircon kay garabing kaging mis katugnaw. Kuha na ron. Sa ron, December 17. Huwebes pa may uli. Kaluas Ginoo man sa check up ni ate ugma. Madura man ma check up na kay looy pas ate Monica nagkaniwang nagsamot. Yung ijang gums lagi mang nagsakit mo nang tigagmer sa kinanan. Yung sigsakit ijang gums. Matuwat pa ko dari. Magkuhan ako ng Japan guys, mag-shout out. I-comment raman danin nga vlog. I-comment raman ninyo danin nga vlog guys, kaya mag-shout out ako ng Japan.
Kay Pasko na ba, wa ko'y pinaskuhan ng Diyos, bitaw. Wa ko'y pinaskuhan sa inyong mga kamado, dari na mo guys. Labi na sa katong nagsubaybay sa mga video. Dagang salamat din ninyo guys. Mubawi ra ko, ramong i-shout out. Comment laman dani nga vlog na. Shout out ko po no uli na ko by Family House. Hindi ka mami nag-video call na Lexi. Mingawan man di ay wa ko. Lambog na ako kay magi-google rami asahay. Asahay rapod kay ka na laging di mo tuman sa hang pamalaod. Yan ang magtumag ija. Hindi niya chat kay kano ako no uli. Kumuuli namin siin. Nagmotor man ko taman Valencia. Ang motor tas Valencia gibilin. Motor ko ni kon. Grabe ra bijig disgrasya gapong adlawas among agay sa Alicia. Mga motor kasagaran, aksidente. Tungod lagi pas panahon nga kanang dangog ag kalsada dya. Napiuban nga pa hagodlos ra pag dagan. Na ako pohon mukuha dyan ko kuan kanang lisensya na padang kuhaan pohon kaya Ginoo kay madya na importante kay in case of emergency nga na makuhaan man kayong disgrasya na kay lisensya kay katunay disgrasya gapon luoy kadyo kay wapa lisensya motor wapa lisensya tag-ija impas mo na kinahanglan jud lisensya makuha mo na paningkamutan pohon. Remix na niyang video kay wala ko naka-upload gapon kay mag-abot dari sa oras sa amin naabot kay alas 5 naman mi nakasakay sa paskrap nakadungit na alas 5 na sa niabot mi dari mga 8 ba to 7 na niapon pa mga to gikapuyan naman ko edit paglabad pag ang excuse me sipon ko sa arang tuna madari. Diya matulog pa meron tagtaod guys kay nay lakwon sila ate. Uban na pag ko ugma pa mag-check up ni ate. Diya mara ni ang vlog rong adlaw guys at tangin na po dahang sunod nga upload. Basta guys comment ra ninyo dani gusto mo magpa-shout out comment ra ni nga video. Daghang salamat ninyo guys mara ni ang vlog. Thank you for watching og amping ta kanunay og amping mo og asaman mo karon. God bless. Thank you for watching guys. Nagkadungit na ko. Bye!